Ining babay na. Hi, maing bungkag, this is Rose H, and for today's video kay maligo na ko ka-excited kay ko nga muadto na sa audition ni Chita Samontina, ang angkol ng bayan. Para ko og motor para sa eskina. Unya pag-abot ako sa eskina, nakasakay na din ko og minibus. So nagpa-process ko kay puno naman nga to sa Luyugod. Nakulba-kulbaan ako kay ni ulan. Unya parte pa yung trapika. Nya alas 7 to alas 8 naman ning orasa. So moadto pa ko og Pacific Mall. So pila ra may dagan abot na jud ko sa Pacific Mall. Unya kay wala jud ko kabalo, ug asa ko mo sakay ug asa ko agi, so mo ni gabalik-balik akong agi. Unya maauto magdugay kay nakasakay na dayon ko og sakyanan. So pwede rin akong gukod aning sakyanan na kay dugay man ko nakabantay nga dayon ni Ayala iyang atubangan. So maauto naabot na ko sa Ayala. Hi guys, nako karon sa Ayala Center Cebu. Oh my god, kalayo na ko gilakuan. Suloy ko gilakwan kay ngano, dili day mauwa ko ang gihunungan. Suloy kay ko gilakwan nya nangita pa jud ko unsa akong kasakyan kay kanila yung first time ra gini nako no nga nakaari gyud og Cebu. Kay kung makaari man gani ko og Cebu agto ra gyud ako to sa Santo Niño. Sumoro jud na, so first time jud nako nga maori og Ayala unya mo diyang wa ko kahibaw duha day ni Ayala. Huy. Nya sige na kog lakaw-lakaw kahilako na gid kay ko kay wala ko kahibaw asa ko paingon. Nya kita kong kuya nga nagparking, so nangutana ko niya kung pilay pliti paingon sa IT Park kay duol man ang IT Park sa Ayala Black Central. So mo to ni ana siya nga 50 daw. So ako siyang giburol basin ana ako nga ya di ba 30 ra, so pasip ko nga nakabalo ko. So kay basin ako sa diya budol. So mo to ni ana siya nga 50 mawawa ko noy 30. So 50 daw ko nang usa sige ning go na lang sad ko basta maabot na lang jud ko diri sa Ayala nga safe. So wala magdugay naabot na jud ko sa Ayala unya. First pa jud nako dinhi kay wala pa jud kaitaw, so nakulbaan ko mao na ba jud kaani, so nangutana ko sa guard. So magdugay ang oras, so mo ni nakailan ako circle of friends. So mo to nag-open me ana. So happy at least nakamit ko og mga friends ba daghan. And then mo na time to nagkuyog na dai mi kay excited na kay mi nga mo sulod ug makita na mo si Chita Samontina, ang angkol ng bayan. So kuyogay mi dinhi para sa amo ang moment of the truth. Hoy guys, excited na kami makakita ni Chito. Hi guys. Bahala di makasud basta kay makakita ko Chito. Asa man? Hindi ka kasulod sa Chito. May bisas uy kamutan na sa. Aw, bikilig naman ko. Kaya kita ani pagkilig. Ayaw ba na Ining babay na. Wala jud, kilig na jud ko mayo. Salamat sa inyo ang pag-anhin. So, Amir, ano na cellphone niya? Col! Love you, Col! I love you, Col! Salamat na. Salamat sa inyo ang pag-anhin. Pinakauna ni reality show para sa mga bisdak. Ready na? Ready na sa bisdak 12? Nakimarinig. So, lamis na kong taon. So, gikan sa PBB, so wala man ta madala sa PBB no last ako ang video. So, niabante na sa Bisdak Dosi. So, pagkakita gin ako sa post ni Chito Samontina nga naa siya pa-audition diri sa Cebu. Sa iyang bagong programa nga Bisdak Dosi is dahil sink in din sa kutok nga go ta.
So wala ko mag-im jud siya, wala jud ko mag-ingon nga ako siyang sungkiton or makasulod jud ko ana no. Pero daghan kaayo ang nag-mention sa ko agad mga friends ana sa mga kailan nako ana nga mo lagi pa auditionon ko. Pero before ana naghinang na jud ko nga mag-audition ko, then plus ano lang jud sa ilahang pag-push ako ang mag-audition ko. So salamat kayo sa iyong pagsalig pero wala kita kasulod. Pero same sa PBB as in happy kay ko kay ngano gina-enjoy jud nako akong pag-audition. So happy kay ko naka-audition ko sa Bisdak Dusi. Kay ngano daghan kog nakaila nga mga content creator, mga vlogger, mga small content creator ingon ana. So as in daghan jud kaayo and makaingon ka ba nga dili mas maayo jud di ay no nga mag-inter kog mo audition kay ngano ug wala ko mag 28 wa ko magbinata. Ay. So ako magtuwa, ako mag 28. Wa ko ka-try og ingon ani. So sa una pa jud ko ganahan mag-audition man jud. Pero kay mao lagi karon pa mako natiguang so karon pa ko nagunaw na ang karon pa jud ko nangusog ba nga what if ako jud siyang buhaton. So mo to ginabot jud ako. Bitaw karon sa ko nakalugar kay wala man ko'y trabaho kay na ano man ko nag-medication man ko. So mo na ako jud siyang nasuwayan no na tryan jud na ko og adto and wala ko nagmahay bisan og wala ko makuha no at least kay ngano ang experience man go dili siya kabayan kay grabe ka enjoy and nag-enjoy jud ko sobra kung nakita niyo ako mga video sa Facebook nako ga-enjoy jud ko sobra sa ako ang pag-audition no kita na ko si Chief sa Montino niya pinaka happy jud kaayo. Sa una, nakita lang na to siya sa cellphone, di ba? Sa TikTok, sa Facebook, sa YouTube, like, ra. So, karon kay, personal na jud siya nga nakita na ako, di ba? So, kasi ga-expect, sa imong ka-happy, day, speechless. Pero ako maistorya mo, ina jud hi, sir! Muro jud na, muro jud na sin sa mga vlogger gani ako nakita ng madago ng mga subscribers nakabalo sikat sila makita ko hi sir Para makita ko kagwapo. oh yes Team Siaw shout out radio so nakita na ko sila dagaan ra jud ko hi sir wa ko'y maistorya jud so ang ako ara jud is akong heart jud nga grabe ka na overwhelmed jud ko nakakita na-overwhelmed jud ko nakakita sa ilaha. Nga sinsikat sila ba tas sa YouTube lang nako makitaan, sa Facebook lang nato makitaan, di ba? So ato nga time kasi nakita na ako. So makaano jud ko nga anin jud makig mo try kag audition, makigalubilo sa mga tao kay mga insecurities, di ba? Mawala ba? Makaboost siya sa imong immune system. Makaboost siya sa imong confident no as ikaw then ba wala imong kaulaw inana so ako kay maulawon jud kay ko bita akong ate maana jud siya nga baga daw kog naong dali na daw ko makikalubilo dali daw ko maka kuan og mga friends pero sa tinud-anay lang dili ba ya kay ngano maulawon jud kay ko say maka kanang dili po tingog sa ako dili ra sad ko kay maulaw ko ba ma-Indian maulitang dili pansinon ana na pero kung namin ako makita nga friend tapos gina-push ko then she believes in me English nito siya sa ko so murag ganahan ko i-push diha ko murag magawas ako ang kakiat so katong nakailan ako ang mga friends nga to si Pobring Mukbanger dayon si Jutran so sila si GL so sila nga ako una nga nakaila nga to pag-audition sa Bisdak Dusi is ganahan kay ko nandigdo gid ako anang vibes jud ba as in and daghan pa kay kog nakaila no and salamat kaayo Chito sa Montina and Medyo Maldito thank you kaayo si Medyo Maldito kay kaduha na ko kakitaan niya diri sa Danau City Mall kanya ikaduha kay dito sa Ayala so bisan pa man og nagkasaag-sag ang agi nako o nako nakaadto sa venue gyud so I am still thankful and happy jud kay ko and thank you so much Sir Chito sa inyong programa na bag-o dinhi sa Bisdak Dusi or sa mga Bisaya. Salamat kayo and hopefully daghan pa mga Bisaya nga features ninyo. So thank you kayo.
So this is Rose H, and please don't forget to subscribe and please leave comment on comment section. And sa tanan nga nagtanaw sa ako ang video, I am so happy kay bisan og 100 ang mga viewers na ko dinhi sa YouTube. Is I'm still thankful kay nga no, dili ko kita og 100, asa ko pag-place og 100, di ba? So I am so thankful sa taman nga tan-aw sa ko. Please don't forget to comment the comment section of who you are ug taga-asa ka, and para ma-shoutout lang sa next na akong video. Thank you so much, guys.